ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kining misa mausad niyang misa sa atong pagtapos sa atong vigil sa Alliance of Two Hearts. Salamat sa mga mihago sa pag-vigil. Buhi pa mo. Tawag mo na siya reparisyon sa tibuok kalibutan. Dako kay tad matampo nga tabang para bayaran ang atong kasalanan o mahatag usab sa kalibutan ang mga grasya sa Ginoo. Muna iampo nato nga mahatagan untag kalinaw, kahusay ang tibuok kalibutan na kining na nagbangi nga mga nasod mo paubos na sa ilang mga garbo o mo sunod sa balaod sa paghigugmaay o pagpinasayloay. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors na kanunay nagtabang nato pinaagi sa ilang pagpalit og mga slots para sa atong projects. Nahatagan sa sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot Sa una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga tunhay, pabalika nganha kanimo ang among mga kasing-kasing aron pinaagi kanunay aron pinangita kanunay ang kaluwasan o binansay ang mga buhat sa kaluoy. Magsimba kami kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Misulti si Moises ngadto sa katawhan nga nag-ingon, niining adlawa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuma ni ining tanang mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag. Gipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios ug nga magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton ug tumano ninyo ang iyang mga sugo. Karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod alang sa iyang dungog ug himaya usa ka balaang katawhan nga iya sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulan sila kansang kinabuhi walay ikagsawan nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan nga nangita kaniya sa tibok nilang kasing-kasing. Mulan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinaut unta nga maglig-on ako diha sa mga dalan sa pagtuman sa imong mga kasuguan. Mulan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw sa matarong nga kasing-kasing sa pagkasayod nako sa imong matarong nga mga gimbutan. Ampingan ko ang imong mga kasuguan, ayaw gayud ako biyain. Bulan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios,
Kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo, bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran, bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, labi na gyud sa atong tubag sa Salmo o sa iyang contents, niingon dinhi bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Diri sad sa unang pagbasa giklaro gyud pagsulti ni Moises nga kung magtuman mo sa balaod sa Ginoo, kamo maiyang katawhan ug himuon mo niyang bantugan labaw sa tanan. Tinuod ning gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa o dili? Tinuod niya mautong nahimo silang bantugan kaayo nga nasod, hangtod nahimo na gid silang murag number 1 sa tibuok kalibutan, labi na gid pag-abot gyud ni Hari David. Si David, pag-abot na niya, perti na gyung liguna sa nasod sa Israel. Pero ni abot yung panahon nga nangabihag sila, hangtod gyud nga naulipon sila sa lain-laing mga nasod. Nganong nahitabo man to? Bawo mo ngano? Nung di man mo manubag. Siyempre, kay wag na sila mutuman sa mga sugo sa Ginoo. Nagsimba na sila sa mga Diyos-Diyos, daghan na kay silang mga idolatries, ilan nang gipang-welcome ang mga pagano, kay daghan man silang nahimo ng kay ang kuan gud sa una, ang ilang sukdanan nga ikaw gamhanan nga nasod, kung mabuntog nimong imong mga kaaway, hangtod maulipon nimo ang mga kaaway. Mao to yung hitabo nila. Daghan kay silang mga nasod nga na buntog niya na nagpaulipo na nila. Siyempre nagka-mingle na ang mga religious beliefs o ang culture ay ilamang gi-compromise. Labi na pag-abot ni Hari Solomon, iya mang gi-compromise ang iyang Ginoo ngadtos mga Diyos-Diyos sa mga tao nga nasagol na sa ilang nasod. Labi na gyud ni King Solomon nga naa siya'y asawa nga mga pagano nga 300 kabuok. Nga ang iyang asawa nga kaning magtutuos Ginoo nga ilang mga kaliwat 700 kabuok. Porti daghana asawa atong Solomon, 1,000 kabuok. No? Muna ug masantos to si King Solomon, patron sa mga bitay. Kay sunan nga ana. Nya anak to ni David. Pero anak sa tong David sa usa ka babae nga iyang gipangasawa nga minyo. Adi deo pato maminyo. Adi minyo siya nya iyang gipamabdusan kay naibog bang kay sa Hari David, nakalitan siya sa kagwapa ba ni Batseba. Nakalitan siya sa kagwapa, mautong iyang na pamabdusan niya, iya pag yung gipapatay ang bana aron mabiyuda si Batseba, maangko na niya, maasawa. So nakasagid si David, anak to sa iyang pagpakasala niya. Namatay tong maguwang ni Solomon, pero kay gipakasla naman ni David, mura na magnaligal kay nabiyuda mas Batseba, pero ang nakapabiyuda ang kabuang sa ni David nga Hari David nga iyang gipapatay ang bana dito sa panggubatan kadto si Uriah ana
So nagduwa ang sala ba? Wala na pagtuman sa Ginoo. Mao na nagsunod si Hari Solomon ni sobra siya sa pagpakasala. Maotong nalusno sila, nahimo ng ulipon, hangtod karon wa na sila yuta. Sige paganay sila gubat karon sa Israel, gaunay na lang sila gubat, siging claim anang ilang yuta. Kay lagi gikan pag una sa una, karon sige gid silang gubat. Wa na gi kalinaw. Mulinaw lang kadiyot, gubat na sad. Ako gamay pagod ko, kadungog na ko anang gubat nila, kadungog na mo ana, tong gamay pa mo. Mga matay na lang mo, naalagya po na. Ako hapit na ko mamatay, naalagya po. Nga naman na, kay ang kuwang, kay wa na musunod sa sugo sa Ginoo. Nakaron, pag abot ng Kristo, ingon siya, kani nagisugo nga makapahimo ninyong bantugan o labaw sa tanan. Unsa may sugo? Niya sa tong ebanghelyo, higugmaa ang imong kaaway. Kana na gyud mo final nga sugo. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod ni ana tasa ka ba? Ang wa mo pataas, padong na mo mabihag. Maulipon mo. Bitaw. Kinsa may mga tao nga gitawag na to free. Kana bang doon na tinuod nga freedom ang nahigugma. Love is always free. And love sets free the beloved. Waman mo kasabot ato binisayon ha. Kahit ako, mas ko kasabot kayo. Ang gugma kanunay gawasnon ug maghatag og kagawasan sa iyang gihigugma. Na siya. Nya, ganahan mo anang gugma ha. Oy, mga possessive kay mustanan. Sigig pangangkon, hala, binungulay gyud to the max, hasta mga managsuon, ligas lang gamay, anang yuta, ligas lang, hasta gani sa pag-atiman sa mga ginikanan, mag-ampa-ampa na. Nganong ako malay sigig atiman dire, kamo unsa man yung gibuhat niya? Nadayon. Hantod pang ginikanan, ipasapasa na lang ang paralyzed nga ginikanan, ipasapasa, adto na sa dito, adto na sa spikas. No? Ibutang na lang nag-care home, ato na lang ng tabang agbayad. Nabutang na sa care home. Ikaw lagi, imo rong buwan na, ikay mo bayad. Ano man ka mo bayad? Pautang nga sa ako, kaya wako'y kwarta. Bayad ha? Bayad sa utang ha? So, man mo bayad gabi nungulay, hantod na lang, namatay ilang ginikanan, gabi nungulay lang yapon, ikaw, kay batasan, saan kang mutabang kag bayad, wa ka mo bayad, laog kay kastanan, daghan ta kag kwartang panuwaya ka, dayon. Niya mo sa tukong sa, ikaw, hantod na lang yun, away. No? Wa na mahitabos inyong kaliwat. Naamagin na sa inyong pamilya. So good gani, gagmay pa, mag-ampa-ampa naman. Tinuod ba ang gingon ni Kristo nga kung mosunod mo sa akong mga balaod, mahimo mong bantugan o labaw sa tanan? Tinuod ba? Ako, maingon dyan kong tinuod. Nga naman, si Mother Teresa, si St. Francis of Assisi, si San Roque, o uban pang mga santos, San Isidro Labrador, nisunod gid sila sa Ginoo. Ang resulta, tibuok kalibutan nagdaig nila. Na-enthrone man sila as mga santo. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Igo yun nga tinuod yun kayo. Ilingi ana imong tupad. Masig natog na. Ing na musunod ka ni Jesus. Okay. Tanawa, di ba, naagiwa mulingi kana sila mga yawan ona niya nga nung nayawan on man sunod ka ni mo gugma ng animal diya kana mga magsig pangaway, kana sigig marites, kana sige og paglibak, kanang sigig daog-daog na to imo na higugmaon buang ka diha kana tanawa ang mga naong ana, di ba, murag yawa niya unsa may mahitabo awa na dili na ka
mulabaw sa tanan. Wala na kay kagawasan, maulipon ka sa imong sala. Nga unsa may timaan nga ulipon, di na ka relax nga maglihok-lihok. Tanawa ng tao nga naay gidumtan sa silingan, muagi pa na siya dito, di na. Di na siya free nga muagi dito. Di ug muagi masad siya kay way laing agianan, di sa na siya free nga maglingi-lingi, mutikig nang iyang liog kung di ang balay dire. Ang balay ba siyang silingan dia dire, ari na magtan-aw dire igagi, ari ra na magtan-aw. Murabag na stiff-necked, no? Di na siya free nga mulihok. Labaw sa tanan, di na siya free nga mo smile. Bisag ani sa simbahan, labi nagniatbang niya lingkod ang katong iyang gikalagutan. Bisan pag unsaog, ingos pari maghigog maaita, hasta gani pag ingon pakita ang panag-inig sa unay, maglisod na siya glingi dito dapita. Nawa ang freedom. Unya kay ato man ang inherent need ang freedom. Mo nang wa na ilami ang kinabuhi. Unya igwa na ilami is kinabuhi, ang uban maghikog, ang uban magdepresyon, anak dayon nga inom dag tambal, mangayo paspari usahay. Ito pa din sa akong maintenance. Nganong nag-maintenance man kaani? Padero, di ko katog yun, anak. Mao nang lain na gini akong lawas. Klaro kayo ay na kay mga gidumtan. Wa padiroy, ay pamakak niya na kay gidumtan. Ana bitaw nga akong bana padir ba akong ex. Anong na-ex mo na imong bana? Sa animal kay padir na nga bit man. Nga sa nimo padir nga to na man nagpuyo sa kabit. Ako na nag-anto sa imong anak padir. Pasagdan lang ko. Muna di madawat padir, di madawat. Hala sige karon sugdi karon og usab imong gugma. Unsa man? Dawatan na ng imong bana. Ay na nag-ing ng ex ilisi nag-check. Ana di ba? Ay kanang ex zero man na wrong man na ilisig check ing na ako gining bana. To alang nagpuyo sa silingan. Pero ako ng bana. Ana, di ba ma-relax din ka? Inigagi nimo sa silingan, nag-inagbayay sila, naghinungitay pag dito sa may kanang ilang biranda. Ana, maingon din ka, wow, nice kayo na. Igbalik nimo, magpalit dayon kag Jollibee sa pang snacks. Yung wala tagaan. Oy, upay siguro mangaon pa mo dito kana bitang spaghetti nga usa ka kanang usa na asa na kanang dako ba nga sharing day mo ana ngadto kamon tulo dito na mo sa biranda ana sige na mo ka dito hungitan pa nimo sa imong ang kanang kutsara imong bana no nya ang kuan ang kabit mo imupahi diri sa masami indot ano mabuhat mo ana. Mao na maghatag ni mog freedom. Free ka nga makig-istorya ni bisan kinsa, free ka nga molingkod og tupad ni bisan kinsa, free ka nga moagi, free pagyud imong heart na ay peace, na ay happiness, na ay contentment. Anyway, ang judgment iya mas Ginoo. Iya. Ang importante na atay freedom. Ano ba inana? Mo na makapahimo na tong great persons, labaw sa tanan. Kanabitang magpabuto ta dinhi o kana mga sana nang fireworks. Na magi fireworks ng mga kwitis ba nga imbis mo lupad nga to musarap na noon kapila na ta na dinhi hapit ang mga igo. Di man siya free nga mulupad. Ngano man? Ambot lang basig wa matimbang ang iyang kuan. Musarap pa noon ato pa mubuto sa ilawom sa balay. Maghatag lang noon og kahasol. Pero kanang mga fireworks nga kuan gyud kayo kanang ngana bang mahalon sa noon na mga mahalon ba timing ginasta ang iyang binutuhan na nindot kay tanan magsigto wow kay nga naman free man kay siya ngatong mubuto kay mingsunod man gyud sa lagda wa man magsupak-supak. Mao na sad ang atong kinabuhi. Ang atong nagbigil dinhi sa Alliance of Two Hearts, congratulations kay free ra gyud mo nga dili matog, no? Wa ana karon tanawa dili na mo free nga mulingkod kay muduka dai mo ana. Pero free sad mo nga
Matuog, panahos walis pare. Kaya nga naman, nahigugma man mo aning atong gadiring, inyo maganing gibigilan, inyo pa ba free yun. Tanawa, iguli sa inyo, di ba? Free sad mong matog. Ligin mo, tandogon. Isa yun, ni Vigil ra ba na ay nagtandoga. Di na mo katrabaho. Mataktak din mo sa trabaho. Kataktak na ninyo, free ra sad mong maglakaw-lakaw sa daan. Ngawa na trabaho. Di ba? Ano man, the Lord sets your life free. Tanawa sila si Lorenzo Ruiz, free kaayo nga nagpabitay dito sa Japan. Si Kristo free rasad nga nagpalansang sa cross. Gani gisigihan na natog handom karon kay niya naman ta sa Lenten season. Muna bulahan gyud sila nga nagsunod sa balaod sa Ginoo. Pero ang nindot nga balaod sa Ginoo aron mahimutang perfect, matud pa ni Kristo, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga ato as langit. Unsa may hingpit yun nga kinabuhi, kana yung kinabuhi sa gugma. Labi na gyud ang paghigugma sa kaaway. Manindog na ta. Mga igsoon, uban sa dakong gugma o pagsalig, mapaubsanon kitang mudangob sa atong mahigugmaon nga Dios ug moingon kita, Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mamahimong buhing panigingnan sa pasaylo ug kaluoy nga gipakita ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Hingpita kami Diha sa imong gugma. Nga ayuhon nato pagtagad, bisan sila nga nakapasakit o nakadaot kanato o nakahatag kanatog kalisdanan sa bisan unsang paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga uban sa grasya sa Dios, makapasaylo kita sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga magpakita kitag pag-alima ug kaluoy alang sa mga masakiton, sa mga idaran ug sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog paggiya di San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, mapanalanginan ug bagantihan sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Makagagahom o maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, himoa kaming takos kanimo pinaagi ni ining santos nga misa nga naglig-on kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi.
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, kanagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang na maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Love it was that made us, and it was love that saved us. Love was God's plan when He made man. God's divine nature is love. Born of God's love, we must love Him. That's why He made us to love Him. But only one beautiful man can we partake of God's love. But only one beautiful man can we partake of God's love. Love is a wonderful thing. Joy in our hearts it will bring. Where there is true love, there is God. And where there is God, there is love. magampo kita. O Ginoo, pakuyugi sa kanunay panalipod kadtong imong gimatuto sa santos nga pagkalawat ug paubani sa panabang sa kaluwasan kadtong imong giumol sa langitnong pagtulunan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kagawasan, divine freedom. Nya mahitabo ra ni kon mahigugma kita kanunay apil sa atong mga kaaway. So salamat sa nagsigig higugma nato dinhi. Una sa atong mga nag-serve dinhi sa atong simbahan, labi na gyud sa mga nagdebosyon sa Alliance of Two Hearts nga dako kay ning gugma nga gipaambit ninyo sa atong simbahan, labi na gyud dinhi sa atong parokya. Atong tagaag masipang pakpak ang mga Alliance of Two Hearts Vigilers, ang mga nag-vigil. Salamat sad sa nagpadayog palit sa ato mga slots nga San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. As of yesterday, ang atong halin ning abot na og 6,830 ka slots. Pakpak sa namalit ni ning daghan gyud mo grasya ani apil ng freedom. Freedom sa pagbalik-balik o palit, no? Ang uban ay mga kusmod kay mga naong. Wa man mo kapalit god mo nang kusmod yung naong. Napatay 69,170 ka slots, tag 500 rani per slot para ni sa atong pagtukod sa atong kumbento nga karon nagpadayo na ang pag-construct. Manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.